Okay, go. Okay, but then 1 og Z, then dire kay 0, 1, 2, 3, 4. Ay, Sa G score, negative. 0, 1, 2, 3, dyan. Oh. No, okay yan guys. If X, kaya Negative 1, negative 2, negative 3. Karon ang gipangita kay the area to the left of Z. Z ang gipangita ni niya. So P of Z niya wala pa na equals 0.5832. Mo nang gipangita. Dali mo yung notes sa Diri? Uno. So 0.5832. Ang imong kuan dito kay ipangita nimo sa Z table ang 0 ang kani. So, asam to? 5832. Basta hinumdumag yun. Basta ang area gani kay maabot na sa 5. Ang area kay maabot na sa 5 kay positive dyan na siya. Pero if 4 to kanang 0 na siya, like 0.4, 0.2, 0.0, chuchu diya kay negative na siya. Basta 0.5 positive na siya kapin 0.5 kapin. 0.21. So P of Z 0.21 is equals to 0.5832. So 0.21 na siya diri. 0.21. Pagawa siya lang po. So the area to the left niya diri. Mao na siya. Imo na i-shade diri. And then mao na siya. Okay na? Betayon daw na to, be. Ay, sa try ko, be. Okay. What if area to the left of Z is 0.8907? What if ka na ang gipangita? So, kuan, suwat sa kag bell curve. Uy. Pwede kay more. Then, diri kay 0, 1, 2, 3, negative 1, negative 2, then negative 3. So, ang gipangita kay 8907. So, if 0.8907 kay positive or negative. So, positive na siya. P of Z equals 0.8907 is, unsa to ang Z niya? 1.23. 1.23. Amo na siya. Ay, Dahil chat mo sa GC, dahil psychologan ng Z-table. 1.23. Oo, painumdumi niya sila. So, mana na siya. Yang sa, hello, ayaw dyan mo kalimot nga. But nga nag-1, then but nga ni mo og Z, diha. 0.8907 na siya diri. Kaya ano Na siya diri. 0.8907. Ara. Nya to the left, mao na ni siya. Okay na? Buat ang patawag ko sa example. Okay na. Okay na. Big. Oh, di ba? Area to the right. One Ang ipangita kay area to the right. Love gabi. Love gabi. Of Hindi mong habol. Z is Love gown nyo to kayo. 0.8508. Love gown yung out. Hindi mong jacket yung habol. So 0. Okay ra ere. Okay ra yun, doy. Dahil di na kakabot. Area to the right of Z is 0.8508. So mabutang taog ka ng curve. Ayan, sige yun. Una na to ang curve. 1, then Z. 0, 1, 2, 3. Negative 1, negative 2. Then negative 3. 1.004. Oh, 0.4. So ang gipangita kay area to the right of sa ang area so ang right
Hindi kay gina kay. So, ang gipangita kay P Gina yung magtingog ni Kuya. P of Z. Then, ang iyahang right, Pero wala ko nag-make. greater Wala than. ko nag-imagine. Greater than Z is equals 0.8508. 1.04. So, ang gipangita nga ko Ano Z. So, Personal so to the right man, minusan pa mag-1 man. Basta to the right. Oh. Ano? Nag-minus 1 So, dito. P of 1 minus P. Pangita ka sa value sa kuan. Butang yun sa atin na. 1.04. 1.4. 0.4. 1.4. Kay, dili. 0.4 ba? Awa ha, 1.0 Dapat niya. din. Awa bebe, 1.4. Tarang values 1.4. 1.04. Awa ha. Sabi sa 0.4 ka. 0.4. Oo, Dili ka 1.04. 1.4 ka naman din. 1.40 man ang So, 1 point, ay mo na siya ang, dili man, kay area to the right ni, area to the left, biyan ni siya. Mugali mo na ang value sa imong 8.8508. Mo na ang value ni mo. Nga lain na po na nakuan. Mangita na po kag ha? Ano man? Ha? Ano man? Ano kayong namyo? Sorry, naglalis dyan. Ang kanina man guru, di ba? Mo na niya. Mo na ang value dyan. Na, kanina Mo na may minus. mo na ang value sa imong 1.04. Yaman, kuan naman po ka. Asa din ang question na yun? 1 minus Number 2. P of Z is third term. Ditso na. Awa. Suppose that contain value of Z wins to the right. Ditso mo, ikaw gingingon niya. Ditso na yung minus. Oo. Mas maglibo Oo, ba bayot, ana, kana. 1 minus 1 minus 0 point, sakto. Di ba? Ikaw mo yung chat. Ibuga, Jud. Chat na siya. Nag-gets ra? Ay, nabi. Gets ra? Negative Ikaw yung 2, negative gets, ha? 3. Ay, jumok paminaw nun. Ay, sa, ha. Ay, balik ko na to, pakwan mo. Tanta ni Dari. P, dapat pangitaon sa nimo ang P, Z, 1, ay, kuha na ning 0 point, 1.04. oh, 1.04 Dahil oy equals na kasi Erin ug bikasan na ito. 0.8508. Sunod, ikaw na naka 1 minus P, Z, 1.04 equals 1 minus 0.8508. Nya, unsa to na siya? 1492 Pamura. equals 0.1492. Ato i-double check din. Oh, 1492. So, ang 1492 0.1492. 1.4. Dara ay. Sige. 0 1.04. Negative 1.04. So, negative 1.04. Negative 1.04. Mga nana siya diri. Negative 1.04. So, diri. Since ang right man ang gipangita, So, pa-shade ka sa right. shade ka sa right. Kaya pag suwat ni mo ani, the P of Z Oh. is P greater of than gapon or less Z. than na? Kani kay less than na ni Yut, sa... bali na yut. Dapat ano na. Kaya nag-minus 1. Ah, oo, minus 1 din. Ay, basta minus 1 kanon ang Ang Z. Nga, Wala! next suwat ini. Basta ka na. Basta ka na. P of Z kanon 1.04. Z 1.04. Erika, nagyapon kay salig sa tab. Imong 8 pipital mo daw. Kasi yoko, yara pa i-review. Kana. Mo na siya ang Z. Ikaw? What is Z? So, mama, Dili, nag-answer yun. P ayun of na, Z is... P of Z negative 1.04 equals 0.1492. Nya, ang kwan jud, ang ikwan jud na kay di ba P of Z greater than kuan, Negative din siya dili. So ang isang na diri P of Z negative 1.04 equals 0.8508. Ay, bali ni Darympleeeeee. Bali ni Bali na, Dari. Ay, hala, bali. Sorry. Na-erase.
Yung kumasend mo na ni Musa. Negative 2. P of Z. Is wala. Then P of Z. Ana. So, P of Z. Hala, pwede din ni madako yun. So, kanina, P of Z greater than negative 0.4 is 0.8508. Muna siya. Laban! Ang conclusion na yun pa, naglibog ko. Kani ang gamiton Z kay kaninang equals- kuan. Dili. Ay, di ba ang Dili. conclusion? O, pwede Ang na. conclusion na ana kay P of Z greater Katong kuan than... ba? The probability Butang nila na. Ah, The katong area kuan. to the The right right is in- Z. Kani? Or kanang kato Oh. na lang. Kala na lang. Kasi kay nanay katong Z. Area to the is left less of than Z. big Z. Oh, ana ay ana pa sila P of Z Is less less than big Z ana. Subon sana pero na. Konra, ang kani kay 'di ba ang Z kay mo na siya kani. Nya ang kani kay mo ni siya ang kani. Ha? Awa 'di ba? Wait lang ha. Pantugnaw na sila yun. Pwede pa plus. Awa. Ang una man jud ni sir 'di ba kay P of Galoy. Nagnaw na sila. 'Di ba P of Z then Uy, paglagam, lagi mo. Kasi ka haris daw mura na. Z Basak ka loy sa tao. so P of Kaya Z. nagababa man basta nakahandol ka ng moral kuan jud. Ang kaning gamay nga Z kay mo ni siya ang Z score. Ipakatubang na niyo. Ang kaning nga Z kay mo sa siya ikaduha nga Z score pero kato nang given. Okay, bra. Goods na, bra. Okay, bro. Ari na ta sa X. Diri. Tanan kita sa Area to the right. Basta area to the right kay 1 ay minus yun na nimo 1. Ang god ba ang sign? Ah, ang sign? Di ba ang gugay? Wala lang dahil. Ganun. Ano nimo? Mami, Man. Saman. Kasi wala less mo than sa ni siya. Di, kay nabali man siya, kay nag-minus 1 man ka. Di ba, mo dyan niya ang given. Ayun. To the right. Dili lagi Greater than, so, less than greater than ang una. P of Z. Is greater than 1.4. Yaman, 1 minus P of Z is less than. Less than una din. Less than una. Then, nag-abot na diri kay mag-greater than siya. 0.04 equals 0.8508. Then 1 minus P of Z. Ana na siya, 1.04. Di ba kay gisab si Chot rarabaan ni? Dili, dahil mo bali man dyan. Bali man siya. Wow, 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 wow. Unsa ba? Basta, mag-minus 1 lang, may bali yan. Ano ko na bali ang araw. At ko sa Oo, basta ma-minus 1. So, mag-minus Bali lang. Kita ko na pag ni sir. Dili pa na may ato Dili siya. kay dili pa diri. Ay, anak, kay nag-minus 1. Dili basta mo na ako minus. Oh, hindi ko man minus. Ikaw man pa mag-minus. Dahil, pero, wala lagi na, kayo na kuhan man. So dili ni siya greater than. Ingan ni ragyan na siya. Yeah, Kay mura na mag mag-minus Oh, sa kay inyo mura pa na dyan mag-imong gitranspose. Sa inyo pa dyan ang ikuha na po. Suwaton pa dyan. Okay, mura mag 1 minus kaninya. Ang baliyo man aning kanini kay kanina. Asa to? Wala ko picture. Para sa sir lahi sa ito po. Ang hanjo mo na. Ano ko na ano lang ba kay? Ayun sa daw ng Z-score, si LT sa daw. Eh wala sir. Si LT sa daw, si LT ba? Si LT? Dadma sa Z-score. Dadman na sa ta sa Z-score B. Sige, bumot sa Sige, si LT. Ang CLT, kay ang pasabot yun na ng CLT, kay daghan kaayo. Like for example, imo i-survey ang tibok Pinas about sa ilahang salary wage. Di ba daghan kaayo og sa ilahang salary. Asam to ang kuan diri central limit. Dara. Awa. If imuhang ikuan ang Pinas, mo i-survey ang tibok Pinas, daghan kay sila. Ha? Dahil pila na Awa ha! Kay survey ni Ate Bok Pinas, ya daghan kayo ang tao sa Pinas. Magamit kag central limit theorem. Kay kana tanan sila. Ay, sorry. Dili na nimo sila makuan tanan. So for example,
mag-survey ka o babay. Hindi, depende rin, dahil. Yan, nag-survey, ay, mao ni mo sample size sa babay. Yan, nag-survey po kag mga lalaki nga mga workers. Mao ni mo sample po sa lalaki nga workers. Yan, nag-survey na po ka o ka ng mga 18 years old na mga workers. Imo na pong ani ang iyang sample size. Then, nag-survey na po ka o ka ng mga tiguang. Yang ani iyang sample size. Yan, nag-survey na po ka o sa paron. Mga disabled. Ingani ba? Oh, yan, nag-survey kag mga LGBT nga workers. Kani. Gamay. Mga buntis yun. Oh, mga buntis nga. Oh, guard. Imo ikuan. Mga anak lang sila. Bisag unsaon nimo, bisag pila pa na ang kuan, ang central limit theorem kay central ang Kasi oras ng Labing Friday. 1. Hello na. Bisag unsaon gina nimo bisag imo pa na anak, bisag anak pa na siya, anak pa na siya, anak. Naa gina siya ang central limit theorem, apply gina siya kay naa diri ang kuan o mahimo ra siyang curve. Tanan mo approach siya jud siya og curve. Awa kani, unsay call abi? Ma-approach siya jud na siya curve. Awa kani, awa bisag kani. Awa ma-approach siya na siya og curve. Mo na ang central limit Pwede theorem. nalapos lagi na. Diri. Kung magdadaghan, mas magka-forma siya. Oh, magka-forma siya og curve. Bisag magana-ana. Dahil lifeline naman na dahil. Mo-curve dyan na siya. Oh, mo-curve dyan na siya. Bisag kon panimo niya. The more nga kanang mudako imuhang sample size, let's say 500, kay mas mo approach siya og kanang curve. Okay. Central limit theorem. Lit. Yoko tayo, magkurog-kurog na ng Any if ang sample size kay Condition sa n condition. condition sa ta. If ang sample size kay greater than 30, onya iyang distribution kay normal distribution, Wala na ko kasama. mogamit siya og CLT. CLT does apply. Central limit theorem applies. If and only if ang sample size kay greater than 30, onya normal ang distribution. Sunod. Sunod. If ang sample size kay n equals to 30, onya any distribution. Any distribution. Dili equals. Ha? Less than or equal to. Oo. Dili. Greater than Greater than 3. 13 or equals to 30. Greater than. Bisa kani, oh. Basta greater than 30, any distribution, CLT gihapon. G gapon siya. Course gihapon na siya. Pero, if imuhang sample size kay less than 30, onya, dili pa jud normal. Not normal. What if, dapat yung possibility na less than 30 pero normal siya? Oo. Central limit theorem gihapon siya. Awa, oh, any distribution, pero dako iyahang sample size, CLT applies. What if basta 30? Basta na siya Basta, sa 30. sa 30. Normal siya. Pwede rin na. Basta mo apply Sa ang 30. kanina. Sa 30 gapon. Oh, Basta less than. What if 29? Yan, normal distribution. CLT. Wala, dili. Dili gapon. Okay. Oh, mo na siya ang condition. Dapat dako siya sa 30 ay n is equal or greater than 30. Normal pa dyan ang distribution, apply ang CLT. If iyahang 30, if any distribution, dako siya siyang sample size greater than 30 or equal to 30, central limit does apply. Pero if gamay, dili pa dyan normal, let's say, 29 ang iyahang kuan, kanang sample size, uniform distribution, dili na siya appeal. Uniform. Ay, naman ko nakatulan. Next. Karon, di ba, okay na ta sa CLT.
Mga condition. Dapat makabauta sa vocabulary. Nanasad. At ni ha. Kani. Ay. Tugnaw. Kani. Kay mean. Flashback ang The population. Mean of the population. Kamot na sa kong keyboard tayo. Keyboard. Kani. Mo na lang init. X bar. Mean of the sample mean. I mean of the sample pa de. Ipadong na sa Mean of the sample. Then, So, uy, paminaw mo sa... sunod, kay kani, sigma niya, na x sa ubos, mo na siya ang standard error. Or, SD of mean. SD of the sample. I mean, sample. Pero, if sigma x bar, ay, dili ba yun? Ano man ka? Ang kuan na anang kuan. Wala X. Wala X ang population ni sample na na. Ano, day ka? Ayaw, dili. Sakto naman sa gyapon. Ang awa ka sir, Awa oh, napagyapoy kuan ka sir. X standard error. X bar ang may dili. X bar. So standard error of the sample mean na siya. Unsa nitong S, ang sa to mean to sa sample mean? As Oh. sample. Ang S kay variance. Ay, Oh, Kanang walay variance. bar, standard. Ang kani standard error. X squared may variance. S squared Oh. ang variance. S squared ang variance. S ang S kay Standard deviation. sa sample. Oh, sample. Yeah, sigma may sakuan. Oh. Population. Oh, standard deviation. Population. Dili ba yun? Ang kani may standard error. Standard error. Then ang kani kay standard deviation nagyapon ni siya. Pero sa mean. Oh, sa mean. Sample. Sa Mean. Standard Standard deviation. error ay standard deviation of kanang population na jud. Pero na siya X. Kaya awa, if imo biyan ni input diri kay standard deviation or ba ni sa population. Sabi dapat mag-clarify ta. Teloy nyo tayo kasi yung Gani naghihapol karon di jacket. Sige. Multi-purpose. Then N kay sample size. Italikod pag si Kais. Sige mo na niya. Mas maduklang taling balato. Balato. Mang bayo Sige kani kay mean of the population, mean of the sample, standard deviation of the population or di para dito maglibog. Kana or ing ana ra jud. Mo na siya. Pero if kani sigma niya x bar standard error na siya. Then n is sample size. Sen niya may ana okay. Sige kani an unknown distribution sa mean of 90 and a standard deviation of 15. Kani kay ang kanira ba ani kay kanan sa minute tab ra ni sir, so dili i-disregard na tanan. Rato jud find the probability that the sample basahon na to ha. An unknown distribution has a mean of 90. So ibutan sa nimo ang imuhang after kay ka magkon sa kanang problem, i-list down nimo unsa ra imo nahibaw-an sa problem. So sa problem ato ang nahibaw-an kay na siya mean of 90. So niyang mean kay 90. Then niyang standard deviation kay 15. Then niyang sample size kay 25. Standard Are deviation drawn sa random. Di ba yung mag-center here man? Less than 25. Oh, bitaw. Oh. Pero ato na naging good nga 30 Oh. siya. Ayaw, ato lang dyan siya pa nun, i-answer Kato bitaw ningon tani, sir, pwede na kuhan siya. Ibalik na nun. Wala siya. Oh, wala sa niya gikuon. Pagkabalik. Pero ato na lang ansiron sa ato lang sa kunan sa central limit theorem. Sige. Delete sa na ko to.
college. Yang ato ang problem dire kay find the probability that the sample mean is Ay, na lang, between sir, na-miss 85 Ay, nalang na support. x1. Ay! Maman eh. Wala man. Wala ra. Kaway mo ka na sa niya. Kanina sa dalak mo yung Mapasahan sa gamit. Yung ko dili lagi nimo erase. Mapasahan sa Jaigo. Hindi ka pwede may abot sa pagkain. Ay basta kana na siya. Katugon ko. And this equals to 25. Samang ilabot ay mo aplikot ka sa ibang ako. So ang nasa tong problem kay sample mean is between 85. So ato ang x1 kay 85. Then ato ang x2 kay 92. Diba, mura na to na ibawaan. Yung ato kung usa na ibawaan kay, ang gipangita niya kay sample mean. So, sample mean, meaning kay sampling distribution ang imuhang gamiton. Wait sa, dili pa ni siya kung sa sampling na kanang standard deviation. Dili pag yun. Kani ang OX or OX or standard deviation na dyan na siya. Kabuhi na si Eric tatay. Nagbipurin na mong kati. Ka-vlog ako ang giniwan. Nagpupurin na. Okay. Sige, padayon na ta ha. Sample mean. So, from what we know, ang distribution sa sample mean kay x bar n. Diba? Diba? Sample n. Ano ang sample mean? May kuyog na mga nasa cyber. Ano mo tayo? So, sa ito ang naibawaan, Okay, so ito ang naibawaan kay ang sample mean o ang population mean kay equals ra sila. So, ang kaning distribution sa sample mean kay ang kani siya, Buniti bayot. Buniti kayo. Di kayo. ang kani siya bayot kay 90 ra na siya. Okay. Then ang kaning n sa sample mean, ang ipasabot ana niya kay kani. Kita mo ani? Mo na siya. Ang standard error. So, ato ang pangitaw ng standard error. Sige, ari ta magkuha sa standard error. O x bar. Ang formula sa standard error kay Standard deviation. Standard deviation. Population standard deviation over square root of n. Hulo buyut. Lupot na siya. Square root of Dili na mo kuan yung ko. Patulgok, uy, ako na lagi yung sa settings. Okay, ako na mong gikuan nga, dili masulat using yung saan pagkuan? Kamot. 10? Kalayo siya ba aning apple, uy? Ay, tara, kalit ko santo. Kalimong pa nga. Apple naman yung mapaak. Pilan na kumasyo. Dagat ra ka na mo yun. 3 years. 3 years siguro. Awas na yan na kayo. College ulit. I-reserve, i-reserve na. Ay, dili de. Preserve. Sud sa sudar. Single finger punch. Preserve na lang tabo na. Consider that sa tiyan ba? Ay mo, gawas na lang sa bayan labi. panat. Oh, ato eh, ganan na to padakon ganun ko ako. Dara. Sige, dara. Ari, ang pagkuha sa standard deviation kay standard error kay population standard deviation over the square root of the sample size. So, ang na to diri, x bar equals, ang standard deviation 15 divided by 90. 25 bayot. Sample size. So, una na to kay 5 na. 15 divided by 5. is equals to 3. 3. So, ang nanatay na butang sa tong given na food. So, ato ang standard error kay 3. Sige. Dahil, feel ako tayo si Mia. Mana, nakakuha na taog ka na ato ang distribution. Kaya na, anak ko na. Equals 90. Kadong giubo ko sige mo inumog no ano siya.
Iupo lang. Tubangan ni Maria ba? So, manin siya ang distribution. Hoy! Bayot! Ito ni pag-ay. Huwag na. Makikatawa sa wala. Duha na ako kamot. Duha na lang ta. Dili na siya mga tagong papel. Wala siya papil. Ah, dara. na oh. Oy, pal. Sa current affair. Sige, okay na. Ay, ala. So, mana to? Yeah, ang sunod, kay atong sunod ko nun, kwaon, since na naman tayo distribution, 90, 03, Katawa, may mansip. ang atong kwanon, ang atong sunod na to kwanon, kay ang curve. Wow. Wow. Ang Dili. pangit ng curve mo. Ang pangit naman ng curve mo. Sige. Inom gamay. Sunod, sample mean. Ana na sa diri ha. Dapat dito na ninyo panon, dito na ninyo kalimut. Dayon ang 1. 5 points ang Ang iyang area. Ano ba? Ang iyang area, iyang 1. area. Pero ang iyang standard deviation kay 3. sigma over an equal. Sunod, ato ang kaon kay, di ba ang iyang mean kay 90? Oh. So, mag-plus Then sunod, plus 3, 93. 96. Sorry sir, love you sir. Tapos 96. Bayat, 96. 99. 87. Dahil, umaday, 84. ni sir. 81. Saan niya ako natunggan? Sige. No, dari. Tapos, paano tayo na to? Ang ilocate ni na to, ilocate na to. 92. Ang 92 na siya sa 90 o 93. So 90, 91, 92. Dara na 92 diha. Sus! Wala na yung sheet 92. no? Then, pagitaan sa na to ang 85. Asang 85. Sunod na siya diri 84, 85. Ano na, 85. Yan ba niya kay Gulin? Colin. Uneven. Kuling kayo malang. So, ang gipangita diri kay Ilahi yan kayo. Duha na lang isumpay. Colin o Kuling kay madam. Napaisumpay. sunod kay ato din imuon ang equation. P P of x between SP kulin ki mo. hala o ana na siya ha. Then x 2. Imo na siya ikuan. P then ang imong x1 kay 85 then x bar 92. Yes, substitution. Ingan na siya og substitute na nako. Dari mo to. Plus. Squamos. Dari. Squamous. Dili. Yung squamous ay pitin mo. Hindi ako mag-multiple choice. Anura. Sige yot. Sunod. Anura. Sunod. Enjoy bien. Sunod ato ang pangita. Number 1 pa sa bien. Mao na niha ang gipangita. Mao ni siya ang problem. Mao na siya ang problem. Ay, kuha na lang. Probability ng yung probability ng 85. Hindi ba? Tawag sa mga sig. Nya sunod. Kato din na siya i-convert into z-score. So ang ato ang kon sa z-score since sampling distribution Bar na X. siya, Bar X. C equals Bar X. bar x Taro nga na yung accent. minus yung mu ay di ba na then what's itong ubos? Error. Standard error x over n. Since na naman tayo standard error, i-delete na ito bayot. 90 minus 85. Ano si ka masayop kayo? Ganun na. 3. Over 3. Ay la, wait lang, babe. X na. Oo. Then, uy! 90 minus 85, then over 3. 5 over 5 over 3. 5 over 3 equals
5 divided by 3. 1.66. So Z-score. Approximately 1.67. Ay, dili tani i-round off. Ay, pwede na i-round off. Pwede na i-round off. Ito na, ana. Pwede lang natin disregard. Dili lang ikuan. 1.666. 666. Pero ayaw na ako iswap yun ako tanan. Yun ay usa diha nga duha ra akong ground off. Pero yun, Kuyawan ko ba yun? Mas ang Z1, Ang Z1. ang 85 kani. Yung kani. Next week pa daw. Ang ay dili ang kani kay ang sample mean of the sample mean. Nya kani kay ang Ang quiz ba? Ay. Quiz 2. Awa, ito na yari. Oo, tipa bi. Erase natin. Erase. I-delete ko na sa inyo ang una-una. Wala day, di na jud. Lagi sakto. Sakto ra magyapon 90 minus 85. Oh, balik. Pero man ang pagsuot sa formula. Okay, ato Erika. Okay ra Erika, wala na Kani siya. mo ni. Ang sample mean of the sample mean. Hindi na. Oh, mean of the sample mean kay 90 ra ba? Awa, mean of the sample mean 90. Equal mo siya sa mean. Oh, equal naman gyapon siya sa mean. Pareha ra, so Basta ang sample derivation na. mean o population mean equal na sila. Ang kuan na ang sa derivation na may delikta day. Sunod, nanatay Z1. Oh, i-add na to sa tuwang given ha, nanatay Z1. Ayo lahi na sa bayo to. Una na pa ng Z1. color green be. Ay, oh, green. Green. Lakot man. Napindot siya ang girl. Z1 is equals to 1.667. Ano na to? 3 lang ka places. Then sunod ang Z2 diri. Sunod, mangita ta sa Z2. Basta dili ta mo ra kanang down na to. Oh, kay mawala ang value. Check kuwang na. Sunod Z2. 0.01. Doon yung pagtakla. Z2 x bar minus mu x. Nang-out pa siya. Pero ito given sa Zito. 92 yun. Dito bay. Sa, murag na. Dili. Movie to na yung gibuhat. Z1 ng Zito. Diba, sa Z kuan, sa population distribution, ang Z kay x minus mu. Diba? Balik eh, 85 ka daan, minus score. Oh, 85 minus 90, so negative ra ang kuan. Ah, so bali. Negative ko ano siya? So, bali, di ay bayot. 85 minus 90. Bakit yung Erika? Erika, sorry! 85, kay kuan man, di ba sa population distribution kay x minus mu? Yang x sabi na to kay 85, yang mu na ito kay 90. So 3 o ay dili. So, negative 5 over 3. Negative ra gyapon siya. Unsa di pasabutan ni X bar? Ang kuan, kaning 85, ang mean, sample mean. Yang kani kay mean of the sample mean. Kani kay sample mean, mean of the sample mean. Unsa ano ka ang mean of the Mean of the sample mean kay 90. Uy, din. Ana ka equal ang mean sa population ni ng mean Oh, of the sample 90. Di unsa gani ni? Sample mean. Na lang na. Oh, x1 gyapon pero ang kani kay x bar ra ba na? Ang x bar kay sample Ang expert mean. mo Ana kay 90. Dili. 85. Kay sample mean man sa nang 85. Ana, ay sa good. Naglibog ko sa mean. Di ba ana mo nga ang mean sa sample ug sa kanang population kay? Mean of the sample mean kay equals siya sa mean of the population mean. Oh, gani unsa ni? Sample mean. Kani. Mean of the population mean. Dapat equal sa nang bunga ka mauna. Dili siya good. Sample mean raman siya. Oh, sample mean naman siya. Ang sample mean kay nasa siya iyang kabaling mean. Ang mga sample means nasa sa ilahang mean. Ana. Nasa sa ilang average ang sample mean. Stress ito. Negative na ni. Oh, negative. Negative na na siya. Di ba daghan kay awa example ka example nga 5 ka buok. Daghan ang sample. Oh, nasa siya iyang kagalingong mean. Sample siya daan. Okay na? Oh, okay na ta?
Pinamdumi na, no? Sample Oh, of Mew. Mew na lang. Dili tama. Mew na lang, ipiyara mo na sila. Sige. So, 92 nangatol na over... ko. Ay, sabi. Kamukha. Ay, sa. Ulbo na akong kaspa. Oh. Tarungay mo. Gay, ato ang sample mean diri kay 92. Minus 90 over 3. 92 minus 90 over 3. 0.666667. Ano? Pero approximately 0.667. Thousands or tens? Diri, nag-tens lagi ka. Ay, tens, ato hundreds manggikuan, na ato eh. manggikuan diri. Ato ra manggilis diri. So 0.667. Tara na. P. Oy, dili jud ni nato kanon. Taas, PZ1 PC. Z2. Ang kana kay ato na nang ikuan i-substitute. Ang ato ang Z1 kay negative 1.667 di ba nasa taas. Ay, ano na, Darympleeeeee, pwede mo maglibog. Ang kanang X-bar, ano na mo ko, ibutang ditso ang katong sample na... Oh, kanang ipangita. Ang para dili, kay kung magkuhan ng mean of the sample, mean, sample ka kalibog. Sample na lang. Ano may tawag na to sa mean of the sample mean? Kuha na lang. Ang nangan Di ba ang... Sama di. Sama di. Sige, gid. Kuha na to. Z, then ang Z2 kay kani 0.667. Actually, may mong kuan yun. Kana, that. Oh, kana. Then minus naman na, di ba? Kung asay mas dako. Kay between ang ikuha na ba yun? 0.667 minus. Kana, Ay! mag-minus. Ganun na mo, Ari ka sa ubos minus. Like, between. tanang problem. Una ay between. Negative 1.6. Ah. Oh, naray between. Kay mag-minus ka. Sige. Kana, mura na to mag-Z-score. Asa tong palit. Z-table? Z-table ba yun? Oh. Unsa may kuan sa 0.667. Pangan na yung aircon. Nagano din yung mga kanakan chat. Ha? Nagyapon doon sa central limit rep. Oh. 0.67. So, equals, di ba, minus ra ba na? 0.7, Kakingi si Erin. 7486 minus Di ba naman ay mean sa 0.67 kay di mo na ba yagikuan nya negative 1.67 0.0 Dahil putol mo formula sa babaw. I-add lang siya na PO. ay dili P of kuan Z Magali. ba minus O yung matanaw, nag-minus na ka diri sa kuan. Nga, wala ni mo isuwat ang kanina problem. ha Ewan man silang gi-minus, di ba? Oh. O kani o kani may minus. oh O yung kanira na formula mo isuwat. Wala. oh moro gyapon nagi usa ra man na sila Sige. Sige. ay minus gamay. uy Uy, dos ko. 0.475 equals Uy, buhay na percentage ang quiz. Saan tong color yun? Assignment. Ay, then ang iyahang answer is 0.7011 so P of C
Pabili ka ba ng 1.5? Pinta si Rado. 1.67. Si dili man masigugod si negative 1.67. Tapos di kayo na, POC. 0.67 equals 0.7011. Sa answer na. Kailangan gapon ni siya? Ha? Oh, ang C. Wala, 1.5. 90 lagi. Wala na, sin na yung... Gamay mo kay Ibayo nga So dapat na gapon siya. Oh, ha? Nang siya ba kanina? Oh, dapat gyapon na siya nimo isuwat. Or pwede na po din siya isuwat into P then X. Dili. Ayan, sino? 85 then X bar then 92 equals 0.7011. Pwede na may isuwat og ingana. Kaya mama na ang kuan. Summer na answer. Oh, 0.7011. So the probability in the sample mean is between 1 is 0.1. Oh, 11. Okay na? Number 2. Lagi ko kay ba mo suwat yun. The probability. Laday, naglupad siya data mean. Teresa. No mo na wait. Dat. Basta mo na na. Anong sa lang siya? Pedro. One. Jun. Di ba June ko na siya? Central limit na. Nalagay siya yun. Ay, kang Zarina, mangguni. Agi, ato ka nun ako, ame. Ato ang i-answer ako. Ay, Saan pag-add ka na iisan lang ninalayo ko. Sige. Lain na po ka. Sige, lain na punta. Sa kuha na ta, sa ikaduha. Sakto? Sakto to answer? 0. Ay, wala man na kay sa mini-tab man nagikuan ni sir. Sige, dirita sa ako ka. Okay, number 2. The length of time in any hours. The length of time in hours takes 40 of people to play one session. Sige. So, after magbasa to sa problem kay, so ato ang given. Mean of 2 hours, 7011. 0.7. Oh. Sunod kay mean. Part that 2 standard deviation that is the above the expected value, it is 90 of the sample mean. Then standard deviation. Mean. Kay 0.5. Darling, parihan na sa imo kapag isolve mo gani ha? Oh. Same process. Oh, same lagi po process. Kaya sa nga 0.5. 0.5. Araos and the standard deviation of 0.5. Sample size is 50. So, karon kay sample mean siya. Then ang x1 is 1.8. Then x bar 2 equals 2.3. So muna na siya. Muna to naibawan pa. Sa ito ang ibutang ang iyang distribution. Muna given niya distribution kay sample mean. So x bar n. So meaning kani siya kay 2. Then ang standard error. Standard error sa bayot kay sample mean. Sorry. Okay, so mag-answer ta sa standard error. Ako na namin And- sure sa arts Google page. Sure ako 40 to 40. Sa may given.
given dara. So standard deviation is 0.5, then the square root of 50. Square to Your number of lamentation kay Square root of 50 kay 7 point. Italian biya siya. wait, Kay Italian art biya lamentation sa Square root of 7.071. Then 0.5. 0.5 divided by 7.071. Bayot! 0.5 divided by 0.071. 0.5 divided by 0.070. Ay, 0.5 divided by 0.007. So man yun? Uy! 0 point. Ang akong ibutang na nato di 0.07. Oh. Mura na gimuhang standard error. So ato ibutang sa tuwa diri. Ato ang standard error kay 0.0707. What if dili sa pulmin na pagkataon? Ato ra normal distribution na siya. Sample min ra na applicable lang sa talim. So to, Ha? ay ka naka-process sa Oh, sa central limit. Sige. Sige. So ang ato ang distribution kay 2 0.0707. Mo ni siya ang ato ang distribution. Kay kuan ra ba ni siya ang standard error. So mo na ni ang ato ang distribution. Beto isot bi. Ato ang distribution kay 2 man ay pasubol na. 0707. Sige, mo na siya ang ato ang kuan. Mo na to ang distribution. So ari na ta sa to ang bell curve. Okay na tong bell curve. Sunod, ito ang ibutang ang actually sunod, label. Ang standard error, which is kani, 0.0707. Yan na to ang ibutang diri kay ang sample. Sunod, ang ato ang kuan, ang ato ang problem diri kay find the probability between 1.8 and 2.3. So ato ibutang kay probability of x bar then x1 then x bar x2. Ato ra nang i-transpose. P of x1 is 1.8 then x bar 2.3. Diba? Kaya mama na ito ang x1, di mo po na itong x2. Gets ra? Sige. Padayon na ta. So, ang ipangita man kay ang between. So, P of x bar. Ay! Ang sunod na di anak kay ang z, ay ang z-score. So, sunod ang matong pangitaw ng z-score. So, z1 is equals to x bar minus the mu x over the standard error. Over n equals 1.8 minus May pictures lagi. Sa 2. Ay, dili. Lagi sakto man. Minus 2. Diba kay x minus mu over 0.07. Ilaken, na siya. Ya diri yun ba? Dili pa day ka mag-plot diri. Ha? Di pa kasi lagi yan. Oo, niya na. Ato sa pangitan una ang z-score. Kay mana ta uy dito man uy. Negative 0.2. Sakto ba? Negative 0.2? Ay, wala pa din. Negative 0.2. Ay, negative 0.2 divided by 0.0707 equals negative 0.2. Pila din yung monthly nga giingon?
Divided by Kadi? Basta, isa. kani negative 2.828 which is approximately negative 2.83. Sige, mo na ang first z-score. Butang na to z1 equals negative 2.83. Then z2 ato ibutang ato z2 diri equals x bar minus mu x over x and Ken? Ano ito yung gikuan ni Ken? ano man to sum oh wait lang at maabot ata na last na to ikaw man ani Ken sum na ni Ken sige next kay 2.3 minus 2 0.0707 equals 0.3 over 0.0707 equals Mag-inan ako, balik-balik. 4.24. Kani if mag-start na siya og 4, diretso na dyan na 1. Basta 3.999 niya, 4, 1 na dyan na diretso. Wala ang equivalent Oh. sa z-score. Basta magsugod na nag-4. Sige, nanatay z-score, nanatay standard error, nanapot tayo problem. So, ato na lang buhaton kay i-answer na to. So, question? Ang probability sa 1.8 Between 1.8 oh, hours mao ni ang and question. Mao ni ang problem. Kana mao na ang problem. Ang probability sa 1.8 og 2.3 between anak nila mao na ang iyang problem. Kana sila oras. Oh, oras. Then gay, ato na i-plot. 0 1 2 3. Ang z table din ni ha, dili ni ang x. Ang z akong gigamit. Unya na. Oh, ato ra na ikuan, i-x. Negative 1, negative 2, negative 3. Nakadraw sa x na bell curve. Oh, pinapulan ko. Oh, pinatapulan na lang. Pero ato sa ikuan ang Zero, zero. Ang X sa drawing, ang Z. oo, ang z ang pinatapulan. Sige, ato lang ikuan bi. Balik ko na to, balik na to, balik. Ang x sa drawing, ang z. Sige. Unsa to? Ang ato ang mu kay 2. Then ato ang standard deviation kay 0.7. So 2.0707 Uy, channel ko. then 4.0707. Ay dili, sayo. Ao 2.1414 2.21 Then diri kay So, pagay-tingay, patong alas 2. Ay, dili sila na yun. ako Alas 3. 1.9293 Yung joke ko dahil magpasa. Naman doon lang ito. Landog na ako eh. Kung bata lang alas 5. 1.8586 Pakayo sa school na lang kumakuan. diri kay Bato late ko. 1.78 7879 then Pa UTS. 1.7172 sige nanatay z koan z curve mo na siya so atong button kay locate lang nato ang ay ang x sorry sunod kay ato nang i-locate ang 1.8 ang 1.8 kana na siya diri 1.78 1.79 mga na siya diri 1.8 then ang 2.3 kay na siya diri ari mga 2.3 now mo make sense siya kay the more gali na sa right kay mo 1 ra ba so 1 na siya so ato ang easy score if ato ang easy score mo ni siya ang negative 4, negative 3, negative 2, negative 1, 0. Ay, at saka erase ako ni. Erase ako niya. Nabiling sa jeep.
kani kay ang 1.8, kani kay ang 2.3. If ato siyang z-score, i-convert na to sa z-score. Ay, z kay I forgot kasi nagkanta. kani kay mahimo na siyang 0, wala 2 na siya. 2, 1, Nagaw na ko dahil. 4. Then kani kay negative 1, negative 2, negative 3, uy, negative 4. Sige, mo na nanatay ang sample mean ug ang z nga graph. Then if ato ang i-locate ang 4.24, naa po na siya diri. The same ra siya sa 2.3. Then if ato ang i-locate ang negative 2.83, naa po na siya diri. The same as the same as 1.8. So ato na siyang kuan. Shade dayon. Ay, shade na. Awin na between man. Diba? So ato na buhaton kay ato na siyang i-minus. So ito to p of x, x1, x, then x2 equals p of 1.8 x bar 2.3. Then i-convert na ba nag-z, diba? So p P of z1, z2 equals to P. Isa to yung value p z less than 1.8, 2.8, negative 2.83, negative 2.83. Then ay dili pa rin. Dili na din. Diretso na no? Dili na din. Ay substitute pa una. Then z, then Dili ko. ha? Di ba ko video ko? Dito na ko an. Dito na, minus? Dito na negative 2.23. Ay, banana ni. Minus na? Kanira. Nag-teacher naman gabi. Ano na wala okay. Unsa? Dito na ka kuan. Negative 2.83. 83 minus ay Less than. z. Less than. Greater than? Less than. Balik ko. Ay sa. Negative 2.83. Then less than z. 4.24. 24? Basta na dayon. Then kato na dayon p z less than 4.24. Kaya dako man siya. Minus p z less than negative 2.8. Ang Z ang yung minus or ang... Ay, o Z. Sige, wala mo kayo value sa mo. z.24 kay 1 na siya, di ba? 1 minus... Minus. Kuhan sa... Negative 2.83. Negative 2.83. Sa kuhan, pagkitaon mo sa value sa Z. 0.0023. So, 1 minus 1 minus 0.0023. 0.9977. 0.9997. Tulo ka 9. Yeah, so closer dyan siya sa 1. Ay, di na lang tama putangan. Ay, doon ka 0 sa 0.0023. Oo. 0.1. Ana. So, muna na siya ang answer. So, muna to. Next, last, kang Kent. Ito na ta sa answer. Gimingaw na dyan ko. Ari na ta sa kang Kent. So, kani. Kay summation na ni siya, libuga ni. Ay, task kayo. Ha?
Katong sum? Dili ba? Ang symmetric ay symmetric lang. Yung mas man ang ako ang Medyo kuta na tayo eh. Sige, sa sum na ta. Ang sum, ang iyahang distribution, di ba sa sample mean kay ana ug n. Pero ang sa summation kay kani x then n. Ang kaniyang ano kay sum ani niya. Ang sum ay sum sa tanan x. Then sunod kay ano ito? Ito ang bike balingkod. mirror mo na Oh, mo na to ang kuan. Oh. Ang oh. Then ang kani ang iyang n kay mo ni siya ang summation sa n times niya ka ng same repeatedly and the same shape and sige ni. Ay, oh. Yan nabi ang gibutan ala picture abi to gibutan ni ma'am dito ha. Okay, ang sa tattoo man yang kita sa yang chest. O sige ni ang summation times ang pattern balik ang usa ka shape. Unsa tawag ana? n Noon sa yun? okay. Ay, gimingaw na ko sa carbon. Day, naunsa ni Day ka Kent Day? Isa. Kani siyang mean of the sum, standard deviation. Sige. Ang kani siya kay mean of the sums. Kani siya kay standard deviation of the sums. Mura siya katong mean, niya kani kay standard deviation. Ang kani yang formula ani kay the sample size times the mean. Then ang kani siya kay kuan ang standard the square root of the sample size times the standard deviation. So okay. Kani kay mean of the sums, kani standard deviation of the sums. So mura siya mean ya standard deviation pero sums ana nila. Nya pagkuhaan ni kay the sample size ang kani kay Mo dyan niya ang formula yun. oh Kani? Ay, ano, Jude? ha oh so sige, ang diri sa tuang problem kay find the probability that the sum of the 80 values or the total of the 80 values is more than 7,500. Yeah. Find the sum that is 1.5 standard deviations Darayot tayo ko. above the mean of the sums. So ang gihatag diri kay ang sample size is equals to 80. Then ang mean kay 90. Then ang standard deviation kay 15. So mo ni ang given na to. Ato ra ni E, substitute sila. So ang EX is equals to N times the kuan kaning mean. So, 80 times 80 times 90. 80 times 90 is equals to 7,200. Then, ang kaning N is equals to the square root of the sample size times the standard deviation. Ato ang sample size is 80 times 15. So, ang giingon ni Ken, kay igo, pwede ra siya ingani, di ba? Kana i-libre ingani. Ano itong giingon ni Ken? Then, mo na ni siya ron. Then, draw the curve. Oh, ano siya? Oh. Then, ang ipangita diri kay sum of the values. Pero pali, nakuna iyahang kuan kaning 70. Ning nakunang. Ha?
Dara yun. Okay naman na kay Kwan biya ka na multiply, pwede na magbali-bali. So ato na ni substitute. So equals ang EX is 7,000. Ang EX is 7,200. Then pwede po siya 80, then 15. Or 15, then 80. Pwede na nga na magbali-bali kay times man na. Sige, mauna na siya ron. Nanikahuman, yan sa sunod mami. Lupad na nga. Saan yun? Lupad man yan. Oo, ang gipangita kay probability if ang sum, so ang gipangita kay ang probability if ang sum is greater than 7,500. So, mana to ang unahon og kanabuan. Kanabuha, ato iso. Naman siya given na 7. Muna yung formula. Z times, same as So, ang formula is z-score, pero nara siya na summation minus the summation of the mu x over the standard deviation of x. So, ato rin i-substitute yun. Diba, ang atong EX kay 7,200. Balik. 500 una ka given. Oo. 7,500. Ang given, Yes, minus 7,200 sa itong x. Over the standard deviation of the sums, which is 15, 80, or 80, Kita ko lang line ni Sir Dere. 15. Sige, muna na siya ang answer. At ay, ang buwan na niya. Pwede na mabali ang 15 ng 80? Oh, kay times naman sana. Then, ang lima ibutang kay kani 2.236. Ano Kani na man tubag ikon. nila tanan? Oh, mana na tubag. Times ni, man given this. Oh. Kani times ni. Oh, mana na ang final answer. Sa A. Sa oh, kani A. Or 2.24. Mo-draw daw curve o kakent ni Day. Draw tag curve. Then, ang area ng 2.2.36, oh. Kay 0.9875. Area. So, Area na ana niya. So, ano sa? Tuloy na ko ba yun siya? Wala, muli na sa 2 ka 3. Ha? Ah, oo. 2.24. Then, mo na ni, ato ang butang ang curve. Sa'yo mo mayot, mag-review ta ni Val. Magitias nyo sa'yo. Uy, gawak. Pwede mo na to sa kwan. Like, out siya ba? Break time na na. Or 130 to 3. So, iba sa Brooklyn. Or 1. O, 7,500. O, 7,500 yan. 2.24 na given. Oh, summation of the X man. Which is 7,500 yung man. So, Z niya kahit 2.24. Na ang total. Okay na na, uy. Hindi na rin yung tayo. Ay, isa na lang na ang curve sa kuan. Stress na. At least nakalalis na. Yeah, at least nakalalis out naman. Video call na ninyo guys. Mag-gymit. Gymit yun. Matuog sa pag-abot sa mga alas 6 na Sige. Pag pinantagay ta. Hello? Yung nakatuog na bitaw ka na yun. Tara na! Oh, magsilalis. Magkuhan na si Darympleeeeee siyang whiteboard. Oh, naman kay whiteboard sa mo. Kasi lang, basurahan ba yun? Uy, naman tingay po na ma-share screen ba? Pangita na lang. Ay, lisod na mga. Wala, guguday. Nasa may guguday. Ano na YouTube? Paano na nila? Paano mo tingin na nila? Fix ako. May basurahan. Ikaw na lang di-click. Sige, bebe, sorry. Uy, stop na ni. How do you stop this? Yuko. How do you stop the ano? Pangsakpan, uy.